Grade 2 na kita. Salamat. Salamat na ta. Pasar kita. Ako na iya nga itong ipaabot karon nga. Kung kinsa itong maestra. Excited na ba ako nga. Guwapa ba ka atong ipuli maestra, pre? Okay, kato permiro. Guwapa man to permiro. Kato si ma'am niya. Kasi karon sa ma'am na to grade 2. Guwapa niya sa ma'am. Di grade 2 na kita. Wala akong bayot, pre. Good morning, class! Ikaw yung ma'am. Oh, ako gihapon. Apo ulag na ako noon. Sa. Wa mo kay bawo nga nadugay ko? Madugay yung ka Oh, ma'am. ngano nadugay ko ba? Ano dugay mo ka? Gipatawag ko sa DepEd. Ano naman? Kay ang mga maestra sa grade 2, why mo sokol ninyo? Abi na ko, gi-football tanan, tungod na mo. Ako'y gibalhin sa grade 2. So ako na say maestra ninyo karon. Sabi daw gipatawag ka ma'am kay nganong gipapasar mi. Wala ka puli na mo, ma. Why di ko mapula ninyo eh? Ang putanag ka mo, di ba mo mapulan ako? Ayay ka ma'am kasi kag dawat sildo. Ay, sasgi karon. Ako naman say maestra ninyo. Ang atong challenge karon, mao na sa disiya ang Jumbled Word Challenge. Jambol kanang basketball, ma'am. Ay. First grading naman, first grading. Oh, first grading ni siya. Paningkamot jud mo. Jumbled word di siya mga klase sa mga gulay. Nya may bawa na ang score ni ma'am, pila score ni. Oh, dili na ko mohatag karon kay ni Soko ang taga-dipid ngano ko no mohatag kog kwarta sa estudyante. Oh, karon ko no kada 10 ang score ni ma'am. 1 to 10. Kada klase na nato, score na ko ihatag. Sige. Oh, nya ready na Ernesto? Ready na, ma'am. Oh, nakita na sad ta. Karon, i-twist na nako. Sugod karon first grading hangtod final, tatay pisot na una. Dayon ali mo koy totong togsok nya last Ernesto sa muka. Yes, sige, ma'am. Oh, mga klase ni siya sa gulay ha, nga gi baliktad ang mga letters. Ha? Sige. Sugdi na. Mga utanon ni ma'am. Oh, mga otano na siya, mga gulay, klase sa mga gulay. Jumble word. Nya akong among kanon. Oh, tag-an na. Lube. Ah? Lube. Dili ay ano na lubi na. Utanon man ka. Oh, otanon. Di otanon din ang lubi. Hala. Kana ding utan nga tinuno ano sa gamit mo ito no. Lubi. Oh, lube. Ay, 5,000 din na ako. Ang inyong answer, tagsa na lang. Oh. 5 minutes, 5 seconds. 5 seconds akong iha, pero tagsa na lang inyong answer. Balik din sa luyo niya. Ug di jud gyapon ninyo matag-anan, pwede ra mo balik gyapon mo. Kay dili na nako isulti ang answer. Oh, ge. Lugatiba. 1 2 3 4. Alog bate. Ha? Alog bate. Correct! 1 point, Tatay Bisot. 1 point na ko. Next. Ali Makoy. 1 2 3. Mangga. Ha? Hinari utanon mangga niya. 4. Kamunggay. Ha? Correct! Kamunggay! Okay, tagtanga. 1 point, Alimokoy. Tatay Pisot. Ala, 1 point na tapre. Grade 3 na tani sunod si Mana. Next. Totong Tugsok. Okay, Totong Tugsok. Dapat. Ato bang sa kamera na? Patatas! Ha? Patatas! Correct! Patatas! Kuha. Next, Ernesto. Ma'am. Tanong ni ma'am. O, tanon gani. Ernesto. Kuan. 1 2. Kalamansi. Ha? Kalamansi. Wrong! Balik layo. Wrong. Gabi. Unsa? Gabi. Wrong. Tatay Bisot. Sa to yung kuan din, sa to yung Kalamansi o gabi. kuan man siya. 1 2. Batong. Correct! Batong! Next. Batong. Kapre. Alimokoy.
1, 2. Mamuy. Mamuy. Wrong. Balik layo. Totong tagsok. 1. Yato bang dire. 2, Biogo. 3. Babyong. Ha? Babyong. Wrong. Ernesto. Babyong. 1. Bantiyong. Ha? Bantiyong. Wrong. Balantiyong, wrong. Tatay Bisot. Ano sa ni Sere? 1, 2, 3, 4, Mira. 5. Alimokoy. Tanong na? Oh. Klase gyapon na siya sa tanon. 1, 2, 3, Ako ma'am. 4, Kuan ma'am. Bihabas. 5. Totong. 1, 2. 2 points ako. Abyom. Ha? Abyom. Wrong. Ernesto. O balik pagyapon ko ma'am. Oh, balik. Basta di niyo matag-anan, balik pwede mo balik. Kuan to kani ako balantiyong to kung kuan. Oh. Kuan ni kang 1, 2. kanang kamuti. Nayabag na. Ano nakamuti man na ay? Bombay. Ha? Bombay. Correct, Bombay. Bombay. Next, Alimokoy. 3 points ako ma'am. 1, 2, Ma'am, 0. 3, Akong mais. 4. Kamatis. Ha? Kamatis. Correct! Kamatis! Next! Totong tagsok. Ito na gila. Kamati sila. 1, Matawa mo niya. Tagbaw. Pangita. 2. Kalabasa. Ha? Kalabasa. Correct! Kalabasa! Ernesto, 0 gyapon. Balik ni Dikir ma'am. Kay Toto 3 nya 0. Next, Ernesto. 1. Tukog banog. Ha? Wrong! Tatay Basot. Asa man eh? Nyara ka tarong sa tarong. Tatay Basot. 1, 2, 3, 4. Lagnob, lakton. Ha? Wrong! Galon. Wrong! Alimokoy. At ngal sa tutoy. Wrong! Wrong na! Wrong na. Totong. Kuan de. Karo de. Tanong na siya? Tanon. 1, 2. Kalungat. Ha? Kalungat. Wrong! Ernesto. Ube. Ha? Ube. Wrong! Ube. Manatulura ka letters ang ube. Tatay Bisot. Kuan ni siya ma'am. 1, 2. Latong. Ha? Latong. Latong. Wrong. Latong. Wrong. Ha? Wrong. Batong. Si Batong. Wala may be. Wrong. Lagong. Ano nalagong? Alimokoy. Langto. Ha? Langto. Wrong. Ngalto. Totong. Luto. 1, 2. Tahong. Ha? Tahong. Wrong. Tahong. Ernesto. Kuan ni. Ito aja ninyo. Dabong.
Nani samot. Why? Tatay bisot. Nyara. 1 2 Gutang. Ha? 3. Wala na di ay. Lutang. Wrong. Alimokoy. Balik. Alimokoy. Di ara di ay kuan naman ini kompleto. 1 2 3 4 Lagnot. 5. Wrong. Wrong. Tatay, Totong. Lagot. Ha? Lagot. Isa mo. Wrong. Landot. Wrong. Langot. Wrong. Ikaw, Ernesto. Wala siya ma'am. Sa tanong na ay. Oo man yung kuan. Oh. Utan. Wrong. Nautan na nun. Kompleto. Party na siya sa utan. Pilam ni siya. Tanong din siya sure Oo, ka. tanong na siya. Ha? 1. Tanggol. Wrong. Alimokoy. Lagnop. Ang sa din siya ba? Sulti lang. Ha? Tapas na mo? Pas mo eh. Sige balik. Okay. Isa ni. Lagot. Talong. Sus. Talong man din ay. Talong. Next. Alimokoy na, alimokoy. Talong. Talong man din oh. Talong jud. 1 2 3 4. Pichay. Ha? Unsa to? Pichay. Pichay. Correct! Pichay! Totong! 1 2 3 4. Polio. Ha? Repolyo. Correct! Repolyo! 3-3-3 na. 3-3-3-0. Ernesto. Ito na ko ano yun. Ernesto. Na ma'am ya. First grading. Zero nya. Na imo yung na cum laude. Wa mo de kay wa de mo kay baw de ay nga kining inyong giklasihan pabuguay man eh. Ernesto 1 Kuan ma'am. 2. Kanang sikwa. Ha? Sikwa. Wrong. Siman. Tatay Bisot. Kapayas. Correct! Kapayas! Mobile ball. Next, Alimokoy. Four na ko mga 4. 4-3-3-0. 1 Abayo tikuha gini ko sa kapayas. 2 Ang pinita rin gikuhit. 3 Pinupin. 4 Pinupin. 5. Ako be. Ha? Ako be. Totong. 1 Pepino. Correct, Pepino. Bright na ko. 4-3-4-0. Ernesto. 1 2 3. Tanglad. Nalabag na. Tatay Bisot. Carrots. Correct, carrots. 5-3-4-0. Next, Alimokoy. 1 2. Ha? Luya. Loya, correct. Next. Next. Sus. Oh. Hindi na ako nabisahon mo. Unsa na? Kuha nila mas permi ma'am. Unsa na? Correct. Next, Ernesto. Last. Okay, last ma'am. Kuan. Kini, klaro na gini. Mao na gini. Unsa na? 1 2 Kuan ma'am. 3. Munggay. Na. Bugwa, jadi mo, Ernesto, oy. 0 ka, 0.
Okra! Kamong kay kalayo.